Sa nagapadayong kakuge sa mayor ning Dakbayan sa Dipolog ang adlaw nga Miyerkules, Setyembre 4. Nahimo na usab nga laing busy nga adlaw alang sa paghatod og mga serbisyo og programa alang sa mga katawhan ning Dakbayan. Una, maong paghatag og mga olinets o moskitero alang sa mga tulungaan aron batukan ang dengue nga mukayanap diha sa mga tugaan nga hayad mo biktima sa mga batang tinud-an. Laing programa sam ang hingpit na nga gilusad nga mao ang lunsod-lunsad kuyog ta program, usa ka mananaog nga konsepto sa kompetisyon nga gipasigdahan sa Department of Trade and Industry. Mao kini ang nahimong gikabisihan ni Mayor Daryl Dexter Uy ni adtong nakalabayng Miyerkules, Setyembre 4. Una, gitugyan sa gamanang lokal ng siyudad sa Dipolog, pinaguluhan ni Mayor Daryl Dexter Uy ang mga anti-mosquito net shield kung kining ginatawag og Olinet ngadto na sa DepEd Dipolog ni adtong adlaw nga Miyerkules, Setyembre 4 dito sa Museo Portico sa Museo Dipolog ning Dakbayan. Ang maong mga kagamitan mo'y pinasikad na sab sa programa sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRR mo ning syudad. Pinaagi sa coordinator ini nga si Sheridan Rose B. Simapranca. Si Mayor Daryl Uy saya bitsahe sa maong turnover ceremony ang malipayong bitugyan sa maong ekipos tungod kay siya nagtuo na kini makatabang gayud og dako sa pagpakigsakbang sa mga lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Ang mitambong og bidawat sa mga gihatag nga mga ekipo gikan sa Department of Education mao sila si Senior Education Program Specialist Crispo Gahisan, Biasong Elementary School Principal Nora Leorito, Dipolog Pilot Demonstration School Head Teacher Maria Jennifer G. Benong og ang representative gikan sa Principal sa Bara Elementary School nga si Ricky May Kalimutan. Ang maong anti-mosquito net shield adunay 80 ka roll sa kinatibukan nga adunay gitason nga 1.5 by 25 meters nga kining ginatawag og Olinet. Duyog sab sa pagbukas sa Philippine Creative Industries Month 2024 nga usa ka flagship nga program sa Department of Trade and Industry. Ubo sa malikhaing Pinoy program gilusad sab ni adtong Setyembre 4 ang programang Lunsod-Lunsad Kuyog Ta, usa ka mananaog nga programa nga gitumod sa syudad didto sa Department of Trade and Industry ni adtong mga kalbayng buwan diin tungod sa maong kadaugan ang syudad nahatagan og ganti nga mobalor og 2 milyones ka pesos aron nga mumugna og mga programa sa kultura, art og digital creatives. Sumala pa kining maong proyekto mo inclusive intervention sa ahensya sa DTI sa pagpausbaw sa socio-cultural and economic landscape sa Dakbayan sa Dipolog. Diin ang tumong og tuyo sa nasangpit nga programa mao nga mahatagan og bili ang mga local artists og mahatagan og kahigayunan nga ipakita ang ilang lain-lain nga mga talento pinaagi na sa mga creative competitions. Lakip usab ang pagpahigayod sa creative sector skills development and training camps. Ang nasangpit nga kalihukan gitambungan nila ni Mayor Daryl Dexter Uy uban na sa DTI Provincial Director nga si Miss Estrella Roda, ang Museum Director nga si Mr. Ernesto B. Rojo Jr. ug National Commission on Culture and Arts member nga si Mr. J. Sarita. Lakip sa mitambong og misaksi sa MUA signing mao sila si City Schools Division Superintendent Dr. Maria Lisa R. Tabilon, na Department of Science and Technology Provincial Director Mr. Nauman Aljani, ang Pangulo sa mga buhatan sa Dakbayan sa Dipolog, mga DTI officials, Arts Council sa Dipolog ug mga local artists. Din dito sab ang kanhi obispo sa Diocese of Dipolog nga si Bishop Emeritus Jose Manggiran, kaubada sa mga nagkadiyang mga partisipante sa maong programa.